RMN Listen Win Anodan Basket Edition Ang Team DXDC, syempre aniya karon sa may Rojas Avenue ning Dakbayan sa Davao. Kay naatay usa sa mga avid listeners nga surpresahon karong adlaw mga kasama usa siya ka PUJ driver from Barangay Panakan Relocation. So dinhi siya atang mga kasama ug mga pasahero ug siya ang ato ang naabtan nga naminaw sa DXDC alang sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Maila-ila na nato ang atong avid listener karong buntaga. Paila-ila sir, pangalan nimo? Ako si Leo Vanyo, taga Barangay Panakan Relocation. Dugay na po katik paminog DXDC. Murag sa una pa, so pagkabata siguro kay murag dala naman na sa pagkat-on to boot, drama man yung unang madunggan na to. Sir, paghatag og tulo ka mga dramas nga madungog sa DXDC. Number 1. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga aso ni Kuya Gulyat, correct. Number 2. Kini akong suliran. Kini ang akong suliran. Sakto sir. Ikatulo. O handumanan sa usa ka awit. Handumanan sa usa ka awit. 3/3. Perfect mga kasama. Mudawat syempre si Sir Leo og atong panudan nga basket. Yes. Usa-usa na to sir ang unod sa basket. Saka nga itlog, saka putos nga bulad o luncheon meat ham. Sa ikan sa El Rancho o edible oil. Okay. Sir, unsa unahan nimong luto dira? Kining itlog o bulad, magdungan gini sila. Salamat kayo. Unta, daghang pang matabangan aning programa ha. Nga mapaabot pod, mapasibaw sa mga driver ang ilang mga yango sa gobyerno. Sakra po puning tabang, makalingkawas na po manig mga tulo kasudanan siguro, upat ba? Yes. Congratulations, Sir Leo, o sa imuhang pamilya. Maba na to si Radyoman Joel Veray. Kini, si Radyoman Aimee Genita, Tatak, RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition